Yes. Ooh. Shout out to Angry Babies Production. What? Hawwood Clothing. Yeah, it's representing. Yo from R&B. Rap na Bisaya nga gikan sa OZ. Imay siya nga kung hawid since edad 11. Nagbata sa hip-hop scene. Sige hawani, huy hawai ragod. Sige padapli ni kamay. Kay mo agi sa tungod si G-O-N-G-E-Y. Muni istilong pang-hype, nagang makasabay. Maka-bounce, bounce, bounce kung mag-perform ni sa live. Pingan ni nga style, wala na idagang pakulo. Puro dulot, misadugan mo tatak sa mong o. Sige lag ai-oo, bisag dili kahibaw. Nganong pugsong paman ni mong estilo ngang gamug na di ikaw. Mga kilaw, paminisarang rason kay upgrade. Mga boring sa life, ilang estilong unique. Mga fake MC, puro wak mga rhymes. Sige balikan, pamina mo legit ba alliance. Di na kinahanglan nga akong paspason. Kay brutal ni mo patay akong hinay-hinayon. Distingin na huwag sulay, tanawag makabakod. You can see me fucking nigga, unsa nigga hawod. Maungwasak, ang mo babagay patakagamag. Planado ang tanang lihok, limpyo pagkabuhat. Maong ting twice kung mo bangga ayaw pag binogok. Pangalan rani mo ang kulang, hatatak na ditno.